Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Greg, gusto ko mo bayad diha ni mo tungod kay dako kayo akong bayranan sa ko nabuhat diha ni mo. Hangtod karon, Greg. Hangtod karon. Dili gyud ko mahimutang. Uspaman ko. Dili gyud ko mahimutang nga dili ko makabayad sa akong mga nabuhat diha ni mo. Ana na ko mahimutang kon niya ka sa akong mga kamot, Greg. Wa ka mangutana ni Tikoy? Si Tikoy, oh. Pangutana siya kung unsa siya kaya nga ni anak ko. Bisan ka ni anang yung tikyo na ko, usab kong bayranan niya. Wa ko'y laing tumong gawas yun sa paghatag og tabang ni mo. Nibaho ka ba? Halos tanang higayon samtang magmatap ako. Ikaw ang niapirmi sa kong una-una, Greg. Greg? Security, Sir Leon? Kinatas ang pwesto sa security. Kung dunay mga bodyguards, apan ikaw mo himuon kong close-in nga rin ako, Greg. Oh, Greg! Tablar yung igputol ka na ako sa akong kinabuhi o igputol mo sab ako sa imong kinabuhi. Balibad ka kihapon? Ha? Greg? Mubalibad ka lang kihapon? Sir, doon ako'y anak babae. Gamay pa. Dili siya na ako kabiya-biyaan. Kung wa pa lang ko'y anak, magtrabaho na ko di mo. Ang bata tuod. Ako, dili gihapon ka na problema. Magkuha kita og mo atiman niya nga maoy iyang yaya. Ikasubo na ko sa... Imo gyud kong balibaran. Di na ko ipiyan ang bugtong kong anak nga to sa laing tao. Siya na lang bugtong handumanan, sir. Bisan may mo atiman pa niyang laing tao, bosa, di na ako mismo ang amahan, may matiba niya. Tungod kay, di ko maka-ako. Nga bisan kaniyot lang mabuwag na ko ang akong anak. Ang akong gusto nga na ako niya siyang dool kanunay. Ingon man ako, naa kanunay siyang dool. Palihog, ayaw nang kalain. Wamang kumalain. Naiubos lang. Palihog lang, Sir Leon. Pasalo ko, sir. Anhin ako sa among lungsod. Asa mo puyo nga dili naman ikaw ang tagiyan ng dapita. Sige lang, sir. Mangabang lang ko din hiyog bahay nga may lugar nga kabutangan sa akong mga kahayupan. Kay mauna lang kini lakong kabuhian din. Usikan lang yun ni mo ang kay gayunan. Yan ako mabalik pa sa siyudad, sir. Nanumpa na ko. Dili na ko mabalik og siyudad. Anhin na lang ko din sa probinsya. Hinaot unta nga kasabot ka na ako, Sir Leon. Oh, ngilad mong sab kung mamugos ko. Oh, sagdi lang. Iampo na ko ni Mama Mary aron siya ang muampo sa Ginoo. Nga magmalampuson ka unta dinhi og muuminto ang imong kahimtang dinhi og labaw tanan. Mulungtad og dugay ang imong kinabuhi dinhi. Ato na mi, Greg. Sir Leon? Wa. Yan na pag-una-una atong akong kay ubos kay imo kong gibalibaran. Di man ini, kung mahal o importante sa usa ka tawo ang usa ka tawo, iya kining hatagan, iya kining pasagdan sa iyang gusto. Kay mahal ka man ako, Greg. Mga padayon, kinagyapon ako sa imong luyo. Anda mo tabang og anda magpaluyo nimo.
Salamat kayo, sir. Oh, Unsa man ang brown nga sobre, sir? busok kayong tanawon kay gitagana ko gyud nimo kining kwartaha. Pasalo ako, sir. Dili ko madawat. Tanawa ka ra gyud, Greg. Naidagang kwarta din, sir. Basta maninguha lang. Daghang kakwartahan din sa probinsya. Salamat kayo, sir. Salamat sa imong kaayo o pasilo ako. Okay, Greg. Okay. Sagdi lang. Basta dili ka lang malimot, ha? Kung doon na ka man gani unya problema nga dili na nimo makaya sa imong garbo. Ni ako, Greg. Kamatuoran, ana. Bahala nag dili ka gusto. Bahala nag mibalibad ka na aning kwartaha apan ako gining ibilin din hinimo. Isuway ko hatag og balik ng kwartaha nga rin ako, Greg. Isuway og balik ng kwartaha kay dinhis imong atubangan. Ako nang sumugon. Ibalik og suway, Greg. Ibalik. Sumugon ko gyud ang kwartaha. Sumugon ko gyud ang kwartaha. Gabaan juga na ni Mama Mary kay ikaw hinungdan nga nung gisunog na ko ng kwartaha. Grasya na ko na, Greg. Grasya. Dako og taas ka la garbo. Ayo, ana. Oh, ito na may kay hapon na. Ha? I love you, Greg. Mahal ka na ako. Kaya giisip ko ikaw mangod. Giisip ko ikaw igsuon ako. Sige, ha? Tikoy. Report ko sa trabaho na ko ni mo, sir. Tabihan na si Greg din eh. Okay. Greg, ha? Sir? Sinaan ako dawato na ni mo. Gihatan ko na. So nga, labihan ng pagbaso lang tawhan na siya nabuhat nga rin nato sa una. Labihan niyang pagsakit nato dito. Labihan yun. Labi na yun yan mo. O nga, kutom sa mahimo, ipakita yun yung bisan unsa tabangan kaniya aron kabayran ang iyang gibuhat nganha o nga rin nato. Labi na yun yan mo. Kuha ng kwarta, tikoy. Imo na. Unsa? Greg. Oo, ayaw, binuang niya. Oy, Greg. Oy! Greg! Taguan na nin ako. Pero di rin ako ang kunon nga ako ni. Bisan gihatag din niya. Taguan nin ako. Wala tayo balik ko din eh. Tapusan na ni Butanga. Okay naman sa kayo yung balhinan dito. Dako-dako bang nataran? Barato pa. Kabuhi-buhi pa kita mga kayopa nito. Uy, sabi si Kenan. Daghang karga na. Greg, sa ito mga tawa na? Basta mga tao ito sumilog sa mga yuta. Milahos man. Sa ito mga gamit, karga ito mga sakyanan. Mura ito para survey. Tana, tikoy. Greg. Nahadlok na yun ko, tikoy. Nahadlok na yun ko nga mahurot na ang akong pagpaubos. Sayon, nirabakain ako silang patyon bisang pila pa sila kabuok. Kini. Ihatag ni kwarta ang itong bensyohaton. Bayad ni niya sa iya kunuhay nga Attorney Reyes. Kini para ni kwarta sa judge nga may desisyon sa kaso sa yuta ni Goryo. Oh, Sir Leon. O kini, kang Lucio ni, katong asesor sa munisipyo. Dako siya papel sa maong kaso. Oh, Sir Leon. Cellphone mo, sir. Hello? Silso?
nalabyan ninyo si Greg. Unya. Wa man ka mo hilabte. Okay, okay. Ngadto tas akong gipasusi nimo ilawom sa yuta ni Greg. Oo. Ang ilawom siyang yuta. Nagdamo og mga makinaryaron pagsiguro? Unsa? Sir Leon. Mama Mary! Ton! Doon na gita'y bulawan ang ilawom sa yuta ni Gregorio! And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!